Good morning! It's 5 o'clock in the morning. 5 o'clock in the morning, nadungit na. Bye, Nakchi! Mangumpra ko. Uy, luwa man! Dira man na. Mangumpra mi og kuan kanang seafood adto sa alungsudaan kay ugma nagdedikasyon ni Dalton. Bye-bye! Ito na ko! Ang gipasad wala mas kuinig ari, alas 5. Kaya may magbantay ni Dalton. Ugma nagdedikasyon ni Dalton na ang gusto na pa-dedicate si dadaan before ko mo largag Cebu. Kaya rin malapit ako na anay uli. Kaya na-operada na ko yan. Basin og kay bawag. Lahi-lahi basag tao og recovery. Kaya bawag duhe-duhe ko makarecover. At least naman naging dedication. Wala ko hinahunangin. So palit mig seafoods. Shrimp, crabs, isda, mga panakot. Yan na. Para sa dedication ni Bibi ugma. Kay Sunday man ugma. Diyan magsakdanan ni. Nagdamas undod balde gani kay mupalit magpamigkar ni. Tara ko sa tubangan. Upayat pa po may karne, arong di mag-usa-usa sa sakdanan, isuod sa balde. Na, di mo ko kalusot doy, kaya na may lasyo. So, ito na may. Kaya og Sabado, kuan man yung Sabado, tabo maglungsudaan. Medyo ngit-ngit pa gani. Kaya ilasin ko pa man. Okay. Let's go! Diyan na mi guys, arang lado, arang mi nakapark kay, ang naghanay. Nakaparking, ikaw pang lasa sa sakyanan. Arang daghari naka-parking basta Sabado jud arang daghana jud kadyo mo andari mangumpra labi na katong mga restaurant. Tanawa guys na itagod. Ito na. Na daghan ka din naka-park. Pikas. Awan ninyo. O diba? Ladyo arami to arag merkado to katong na blung atop. Gamis kinatumya na. Daghan ka adjoy malingki dari og Sabado. Kay yung sudan magod kumpleto. May karne, baka, kanding, baboy, manok, ug Sabado. Mo nang naadari magdabos mga to dapat sa mga seafoods, tanan, mga pagkaon, kakanin, mga prutas, mga panakot. Oh. Welcome. Live, love, lungsudaan. Kisa may tagalungsudaan nga to ang viewer. Sabi tagalungsudaan kandihay. Tawag ko nimo? Ayaw na. Oh, ahang gipadahos og balde kay inig bitbit na mas kun isa dato sa balde ato saktanan. Di pon ba ingog magdudag balde dato sa merkado. Sarang dako asisda. Ay. Arang dako na amis ko dali. Ngita mi kuwan kana nay sa pajan. Kanang dagko. Pinunsukan naman ni siya. Sarang dako ay isda na amis ko. Di aradoy. Pwede na nga ni kadagkoon. Kilo na nito eh. Landed ko nito. Kaning kani. Gagmay pa man. Gagmay na. Sino makaunan. As isda oy. Ada benda ke Ilang kilo na ka? Ilain gagmay na. Ha? Nagtripit kilo pero dagko. Okay na ni kadto. Siya raw di mabusog na bisag mga 5 ka buok. Busog mo siguro kay dagko man oh. Gagmay, okay ra? Okay ra siguro na si Ondoy man pud ni sip ko. Amo yan na day asal. Wa day nga nas kuya tuna day. Hotdog. Oh. Ang kuko lang ra lami ako. Wana pod ko an. Luy kilo. Hi ma'am, you want to join my vlog? Followers ako ni Thank you. Thank you. Ay, isang ko pa hapon ni mauwa mo sa mga wana re. Delikado manig mga halin. No? dugal na nga yung mga lagbi. Mga arang lagni aman. Nahalin ako tagalis siya. Halin re kada galis siya. Sige na nila, kaya tagalis siya. Oh, jud. Duha ka kilong sayuti, isa ka kilong carrots. Yang carrots kay gwapa dia. Ay, maka. Woo! Sana all. Ignorante ka na sir. Isa ka kilo. Isa ka kilo ra bagyo ben. Alalo, dasang bana naglubog-lubog na tumuya nagana gibit-bit. Ang
lang kay nasangit pa man ko. Nasangit pa man ko kaya daghana pa may nanampit. At ipadani ko na karira tulura ka kilo nga. Shrimp kay bugat man. Nagsidzaran daghana tanaw nga luoy. Lagi na suko na lagi. Sorry na. Mat subitaw. Lambusan lagi ko na man. Ha? Ayaw di, lambus man. Isapos na. Ilabay ko ng basak. Pistot, ilabas basak. Pilay kantidad na ni 5,000 o siguro 6,000. Ilabay ras basak. Isapot man. Ara man ang katawag sa putin. Ara nang katakatawag sa putin. Og masapot ko pag magpatay na may. Di mo ko pwede mutabang na nagbitbit kay arang bugata. Jarla juwa mi nakapark. Ay, kaya nanampit na lagi na. Di aramis kinatungdan. Uy, ginoo kaluwi sang ban. Nasa 3 kilos na yung makaya di ah. Paldi-paldi. Agbaldi butang danarsod ang di maglanay. Nasuko ano ni Jo. Ang magdi isa ko makikchika rito nga day na nawag baji luoy ka adyo pare humi. Binta pag aho akay nasugod ko og tambaw katong pagburos na ako naman. Kanang 7 months, agsiza 2 months pa nagkuha na dyan yung lubuan na gizang mata na sa hyperthyroidism. Muta na dyan nagisa ko nagpa-check up. Mato ha dyan ki-entertain kay matula makatabang ko tani dyan. Luoy. Ila magkarni di. Hindi madugmok. At shrimp. Dapo. May baho rabang angit. Ay, salamat. Okay, salamat kay nakakuha na gazmi. Agama ra masang gipalit seafood, shrimp o kanang crabs. Unja, karning baka. Nakit. Uli na mi kay uli na mi. Ang mata na itim, kuwang stog. Naabot na miss bye, dami bisita ri ha. Mo, masay tawag na moving up di. Recognition ra. Ay. Recognition na make up sa Zadari. Hello! Hoy, Hello, ito na kay mura kag drakon. Mura ito ka nagisumbagan. Basta di ka magkilay ka. Diyan ka nakaligo. Wala ka rin ang baga na magpikan. Naligo na ko mga chicha na pa gamay siya guys. Gamay na laman dud, kare na laman dud kay gamay yung puses ang butang-butang at compress. Sansa na namin sa amin po doon. Hindi nga na po sa siling-siling. Gwapo na ko. Nagwapo na ko kanaligo na ko giligo na ko yaya. Bagpabe. Humot na ko kaayo. Wa ko lusyon ni yaya. Pero natin Nagwagwas ng kagalingong na. Pareha malimog na ni yaya. Hanggang kung nun di man. Unsa naman eh. Unsa naman eh. Nga naman niya. Uy, matan obses dang na mo. Yun pa. Una. Uy, mga fresh na mi. Hapit na nupod mo. Ano pa dyan bukol gamay. Sunod sa kamera oy. Basta natas ng likod. Mulingi upod. Wah! Uy! Kiske, sakpan ka. Huli ka. Magbungat. Pakinto ng imong simod. Pakintuha lang simod. Hindi mo tangkag bungot. Pag 3 months pataas, magbunakit, Pristo, 3 plus. Tangan kamay mo na. Shout out ni Ma'am Gisli. Nag-live ka doy? Wa, nag-video ra ko ninyo. Ako mo yung gatag ni Lula pa. Mapaskog. May soda nila. Pa, so din. Sinula. Yo, what's up? Shout out sa
Mga AL boys. Nanokos. Humok ma? Nanokos. Ma, humok? Yes, relax dito. Ito. Wala nag-birthday papa, oy. Ikaw, birthday lola, kapapa na dito.